So karon na atong challenge, amo ni siya ang bater-bater sa bula challenge. Ha? O sige, so dapat inighapak ninyo aning bula, ang inyong kamot, ana, ang inyong siko ipilit ra dire sa inyong kilid. Oh, inganaon ra ninyo. Mura bayot ani. Oh, ana ha. Mo inganaon ra ninyo paghapak. Di mana? Dili. Ana yan. Oh, so ang makaigoan ng bula, automatic na ay 10,000. Ha? Oh. Then sunod nga bula, kisay makaigo, automatic 20,000. Ang next, Pila ka attempt ni? Ha? Pila ka hapak? kuan, 5 ka hapak. Lima. Oh, ge. Oh, sa. Duha. Ay, upat. Oh, igo. Pagamian daw. Oh, pagamihan. May patim na san. Oh. Gubuwa, binitawan. Oh, so na kay 10,000 tay. Kaya ka, kuan, 5 to ka attempt nung kuan. Oh. Kung si alimok ko na, maigo na ko sa nakakuan, pili ko. Pila na ka attempt, gamay man eh. 5 attempt gapon. Sa. Duha. Ay, wala. Wala daw. Kaya butilya na igo. Tulo. Sura ni ma'am, mo pagbayot ani ma'am. Upat. 5. Oh, balik kali mo koy. Dako. Dako. O palaboy kang tatay. Ikaupat to niya. Ikaupat nga attempt ta to. 5 attempt na igo. 5 attempt na igo. Ge. Yung sa pagbuka nga, nabaro mo to. Na. Ge, alin mo koy. Oh, igo. To attempt ra. Okay, gamay. Hindi ko. Napay chance na sila man. Ay, batilya na igo. Bad medicine. 2 3 4 5. Okay. Attempt ang So to attempt kang alimokoy. Og 1 attempt ra na nito tong so siya makaangkon sa 10,000. Kay go baka nang nagduka man na. Ay, Sa. ay, sa gaman. Ano to ko ba? Ano yun? 1 attempt. Labot bitaon. Labot. Omi ka igo ni alsa. Alsa. Ano no? To. Ano ba? Ayo. Ay, ano mo? Ay, sa gabi, ano? Lawas eh. Ano? Oh. 3. Daog alimokoy. Ano tayo labot ako sa? Pildi. Ah, Tawag sa limok ko sa... sa kwan, bulang dako. Usa. Duha. Basiyo, may naiko. Sura sa ni mama, murang tagbayot ano ma'am. Tolo. Iisa yung tiil. 4. 5. Oh, alim mo koy, kumasag 10,000. Na sa lamisa. Oh, 10,000, 10. Okay, kana og kisay makaigo ana. 20. Layan. Usa. Duha. Ay, sorry. Tulo. 4. Yung arms, tinuod eh. Kuha. 5. Oh, May usa gamay kayo. basiyon ego.
Usa. Sura na. Ah, duha, tote, palima ko. Oh, okay, totong. Oh, 1. 2. Oh, wala na, daog na lima koy. Oh, kuha 20,000 na lima koy. Lihay pa nabugan na na igo ginamam. Oh, 20,000. So last nga bula, 30,000. 30,000 eh. Oh, Ila ka tip ni. 5 gapon. Ato ang proud daw nila. One atin. 1. 2. Tagduha ka dayo may 3. 4. ay kumusay sa bangka. 5. Oh, lima koy. Mas tinuod. Lapit. Oh, 1 attempt. Nego ang bukuan, botelya. 2. Street yaw. Po tag diri man. 3. 4. 5. Oh, wala. Totong. Puro po balik ano sa dinyo ito. Ah! Naigo ni ang gamay sa dako ah. Oh, na 30,000. Tatang tagsa.